Huwag man ang problema, wala'y makapahimulan, wala'y maligagkumpara sa imong ugma. Sa kausa ikaw ang puso. Ikaw ang puso kanya ako. Kalipay kong nalampanan, umabot man ang problema, wala'y makapahimulan, wala'y maligagkumpara sa imong Saan ka na iwalangin? o sa man kalayo ang langit, tumawo alas sa tanan, luluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kahimong Diyos, o sa man kalayo ang langit, tumawo alang sa tanan, ikaw ang Diyos, ikaw ang puso kalipay ko. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso kalipay ko. Salamat Lord, ikat na karong sa paggabi mo. Ginoo Dios, salamat Ginoo nga karong gabi una makahimo na usab kami sa panagtigom. Anang Ginoong Dios sa mga midweek prayer meeting, Father God. Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imong pag-guide sa mga nga niabot mi diri sa imong kalayalampuanan nga safety Ginoo. Salamat Lord sa imong pag-uban kanamo sa dalan Ginoo. Ug bisan pa man karong gabi una Lord, kami nagapasalamat sa imong kaayo kanamong tanan, sa imong gugma diri kanamo, nga wala jud kay puas ang imong pagigugma diri kanamo, Father God. Sukad sa sinugdanan, hangtod karong Ginoong Dios, maayo gid ka nga Ginoo sa imong kinabuhi. Lord, salamat Ginoo, ikaw na'y bahala kanamong tanan karon. Labos tanan sa mga pulong Ginoong Dios nga pagadalo ni Pastor Ay, ikaw magapanalangin sa kaalam nga langit no, nibubo nimo siya Ginoo, ngaro na mong masabtan Ginoong Dios ang imong mga pulong diri alang sa mong kinabuhi Ginoong Dios. Salamat Father God, mayaon nimo ngalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God at sa atong mga pagpasalamat.